Guys, good morning. Kung kadalasan ang kanabitawng sa puso sa saging ginapanglabay ni kaning pormaha o karon ato ang himuon ang recipe nga kani siya dili na dapat ninyo ilabay. Dapat lutuon ni siya kay mo rin ni siya beef crispy fry. So ang unang step kung inyohang makita lang tanggalon tong murag na puti dire dayon pagkahuman ana sagulan siya og kaning gitawag og di ta mag-commercial kung ano ni bayad sa to breeding mix pwede nga maskin unsa nga brand ako lang ipakita gamay ana ha pula-pula siya pagkahuman kung daghan ang inyuhang kanang bulak sa puso dapat butangan pod siya og gamay nga kaning mix sa flour or harina. Pagkahuman ana batilon tong itlog, kamoy na mo estimate kung daghan duha tulo ka itlog. Pagkahumagbatil ana i-mix na siya dinhi sa katuang gibutangan sa katong puso, bulak sa puso. Pagkahuman, i-mix siya. Imuha ng okay, inana siya pag-mix. Kung naapod mo suggested na to nga medyo halang-halang, kung dili halang ang inyong breading mix, pwede ninyo dungagan siya og kanang pamienta, katong powder. Human, pwede po ninyo gamayan, butangan og Ajinomoto or monosodium dicarbonate. Muna siya uy, pwede mo ng daghan na. Pag dako pag abre, mahilig yun siya dako. Ato ang cook karon guys si Christian. Daddy. Muna siya ato ang recipe pagkahuman kung medyo na-mix na siya maayo. Ang atong kalaha painiton to butangan og edible oil. Dayon hangtod siya nga pormahon siya niya ang prito ana pwede na nato i-serve butangan ba nato og kanang ketchup. So kaning recipe mapasalamaton ko amo gyud ning na-inherit gikan kang Ma'am Cecil Oporto de Mayo sa Titay. So thank you sa pagtudlo kay amo ana pong itudlo pagbalik. Og sumona ni ang gibuhat nato gi-mix na siya guys. Gi-mix na tong flour nga naay breading mix with the egg nga binatil plus ang kadtong butangan po na siya gamay o nga kaning pamienta. So mo lang na sa ang atong initial kay nagpainit pa ta sa ato ang kalaha kung inyong lantawon guys baka tan-aw mo sa mix gyud sa kaning edible oil kahoy rami diri guys. So mao na siya ang lutuan. So pagkahuman ana unya ato ang himuon na ang finished product unya i-update mo. So mo lang sana siya para sa atong YouTube channel Raymond Bagonok. Daghang salamat.